Plaza, where's Betty Moore? I think that's considered what another thing to provoke unto love and to do unto good works. Verse 25, not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another. Let us pray. Panginoong Amahan, ang mukhang itampan ng tukutabon, nangayong may kanimo o presensya, tuloon luha, sa mga matapok sa inyong alam o Diyos, sa agita na adunay pagpatiwala ni mo o Diyos, pagpataling mo, paghatag mo, pagpagtahan rin sa mo ang mga pagsimbala at rin mo o Diyos. Itutagon ang mukhang itampan, inaagis mo lang sa Diyosan ko, kadari kami o mga nag-aalam sa pag-aalam ko. Basa na ito dito sa verse 24 and verse 25. And let us consider one another to provoke and to love and to do good works. So not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another. So ang ipangayo sa kinin ng verse sa panagtapok sa simbahan sa Diyos, pangitaon ang ganing tawag ko, encouragement love and works. So, what to look for in a church? Nangita ba tao simbahan na rin daghan? Daghan o misimba? Anong tama kasimba sa Diyos? Or, nangita ba simbahan na walay mo simba pero naakan mo simba? So, ang tubang naani mo, but according to God's desire, kung ato ang pangitaon ng simbahan, patilaing pangitaon dito pure gospel. No? So Marcos 16, 15-16. Marcos 16, 15-16. Iwan ang Marcos 16, sing unto the 16, and he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. So ang imanduan ani dili lang si pastor apan ang tanan ng mga magtutuo diha sa Dios. Palakmon ikaw sa tibuok tanasuran, og ikaw magawali sa ebanghelyo sa kada binuhat. Versikulo 16, o kinsa kadtong nagatuo kada baptismuhan huwag siya maluwas, apan ang dilik magatuo siya malaglagay. So maunin siya ang tatuyuan sa simbahan na itukon sa Diyos na diin pangitaon ang matuod na ebanghelyo. Ang matuod na ebanghelyo makita sa itawag o katumibasa 15-16, tunay ang matuod na simbahan, tunay paglakaw sa kanasuran. Ang mula ka ni ini, hindi lang si pastor makahatag ng tracks, membro ka sa simbahan or sympathizer ka sa simbahan, nagatamod ka sa pure gospel, no? Ianak na simbahan na inuman ni simbahan. Actually, ang tinudanay na simbahan dili ang building, ang tinudanay na simbahan na nagipuyan sa Ginoo. Atong gitudlo nga ang simbahan na building, the Old Testament, David desiringly build a temple for the Lord because he believed that there must be a dwelling place for the Lord. No? Because he think for himself na, uy, kanindot na ko, natuog ko sa kayaano na pinoyanan. Nindot ko,
makapuyok na ini ang akong higaan, makatulog. Pero ang Ginoo, no? Ang tanaw niya sa Ginoo, isa kibaw siya ng Espiritu ang Ginoo, iyagang pong ipasidunggan ang Ginoo. Ibuhatan ko niya ang puyanan, although man mangayo ang Ginoo nga buhati ko kay hindi man siya siya kinahanglan na mutangag balay-balay o simbahan aron di siya mauwanan or aron di siya mainitan or aron maputiktaan siya isip Ginoo, no? Pwede rin magwa ang Ginoo ay simbahan na literal building kaya bisan asa musuod man siya sa tao na tinutanay ang simbahan, pwede rin mag-antungin siya magpuyo. Pero nga nung itinguha ni Haring David na makapatukod o templo sa Diyos, nung kainana ang pagtanaw niya sa Ginoo, iisip niya na doon ay bili ang Ginoo, bisan o di makita ang Ginoo. Iya pa niyong dibuhatan o makita na kuyanan, alang sa di makita na Diyos. Wala lang matuman na siya ang nakatukod, kaya siya ang iyang kamot, iyan po siya na bili bagay, mag-build o templo kay namansahan o dugo sa pakig-away sa mga kasundaluan kontra nakapatay siya ba? So ano na ko'y panudlog sa Biblia na mas labing maayo ang mutukon sa simbahan itong mga Kristohanon na naman ang simbahan nagrepresenta ka na o pure blameless place wherein the presence of God is living. Umaupon eh, sa ikaduhang church which is the living church na ikaw o ako, gusto sa Diyos tukuro ng atong lawas sa mga kinaiyahan sa Ginoo na diin tunay pure na ebanghelyo na ato ang agi pakita inagi sa atong pagkaluwas. Sa mga ebanghelyo ang nawali niya atong nagugan at kita mulakaw tamo sa miyaw kining lawasa isip simbahan sa Ginoo dagon sa bisan asang nasod kapag giwa man tayo kapasidad ng atong laing nasod, nasod lang sa kada barangay, no? The smallest unit of world that is the barangay. And then what we will do there dito magawali sa ebanghelyo sa Diyos na naman kung may gusto katuyuan sa Ginoo sa simbahan niya ang simbahan ng building iriwalihan ang mga maminaw o kung ang naminaw naluwas na nakaibaw na kung sa ebanghelyo iisukot niya ng pagawson ang malakton sa daasang dapis kalibutan kunya pawalihon ang maong simbahan na maong ikaw iniwali kung sa iwali sa usahon pagwali to every creature aron mabawaan ang pure ang tinuod na ebanghelyo kung ang tinuod na ebanghelyo gamiton ang abalaang kasulatan ng maong Biblia kung sa dihang ihatag iwali itudlo ang balaang Biblia ingon ang versikulo 16 ang bisan kinsa ang musalit ini na pagwali ikan sa Biblia kung sa meta po baptismuhan dahil siya bunyagan siya, human siya ha, mutuo sa Diyos human siya isangyawan o kaluwasan siyang talag doon na may laing sangyaw unang sugo sa pagsangyaw pagtuman sa luwas isugo siya na sundo niya ang pagtuman ni Kristo dito sa saka sa Jordan na magpabaptismo maupon ay buhaton sa usang kaluwas baptismo siya aron sundo niya ang Ginoo nga naman kung ang Ginoo isunod ang sugo sa iyang langitong amahan kita pagkaha na tao ubos lang sa Diyos so human pagsalig sa tao sa Ginoo isip buktong personal manluwas siyang kalag musunod ang iyang pagtahan pagtuman sa pagbaptismo sa tubig o punig iklaro sa Ginoo useless ang baptismo ang bunyan kung napabunyan siya panwa siya magatuo sa Ginoo. So para asa ang pagtuo aron di siya malaglag aron di siya maimperno. So
daghan nagtudlo o gibanghilyo apan dili pure. Nanang dili pure kay gitudlo man nga ang pagpa ang pagpabunyag, ang pagtuo o ang pagbunyag sa iyang lawas makamugna o kaluwasan sa iyang karat. So dili na na pure matuod na ibanghilyo. Ang matuod na ibanghilyo kumayo ang pagtuo kaluwat ng kaluwasan ituman tas unang subo baptismo mabunyag ka kay aron maluwas dili aron ipatuo sa ubang tao nga magpabunyag po na kining akong pagpabunyag bunga kini sa akong pagtuo sa akong magluwas na kaluwas ka na po. Kung ang pagkaluwas na po umugna kini o pagtuman sa unang tikan sa subo o sa tubig sa pagpabaptismo mo nang magpabaptismo ko kay kini pagtuman sa unang subo o kining pagtuo nga ibalik sunod sa maumpulong pagpabaptismo ebidensya kini nga mahinungdanon ang pagtuo nimo kaysa baptismo. Kung mahinungdanon man ang pagpabaptismo mahinungdanon siya dili para sa kaluwasan sa imong tala apan mahinungdanon siya sa imuhang kaugalingong lawas. Kaya ang imong lawas ang meaning at pala sa baptism it is a spiritual kind of cleansing of your sin and my sin, no? And without immersing your body into the water there is no spiritual cleansing of your sin and that is why you have to be immersed into the water of baptism. So, mauna siya ang meaning sa pagpapabaptismo. But it will not solve out your salvation of your soul. Naiwan ang Biblia, kung dilipid mo to ang tao, kunya, nagpapabaptismo siya, impyerno ka po naging labas. No? Ang iingon din yung teksto ha, ang mutuo o ang magpapabaptismo, maluwas. Kung diha lang tutok ang mensahe, magawalis, pastorin niyo, niining pure nga gospel nga giangkon sa uban nga mao ni insaktos kaluwasan pagtuo niya pagbaptismo dali po nang iwalay ni pastor ninyo unta apan una may sumpay wa man dito natapos ang pulong sa ebanghelyo. Ingon ang Ginoo ang magtuo ang magbaptismo maluwas apan ang dili magtuo maimpyerno. So asa may matagag baliw sa Ginoo pagpabaptismo o ang pagtuo? So, mukuha tag puntos, mas labaw ang pagtuo aron maangkon ang kaluwasan sa imong kalag. O kung ibasi ang kaluwasan sa kalag inaagis baptismo, hagbong usa ka puntos. Unang dili na nga ipamugos ang pagpamunyag makapaluwas sa imong kalag. Kay tataw kayo ang pure nga ebanghelyo ng pagtuo umumna o pagbabaptismo. O kung tinutanay kang nagtuo, dilip ka maimpirno. Okay? So, muna ang pure gospel. So, Galatia chapter 1 verse 6 to 9. Okay, kung ang pagpabunyag makapaluwas paskalag si Kristo mahubi ay dituluwas. Kung naluwas kang siya, buman siya na bunyagi. Okay? Pertain si Piyata. Ang atong manluwas, luwas, ha? Dilik tungod magpaluwas pa siya. Manluwas ka ni, di ka ang ay luwason. Apan ikaw ang manluwas. So ang gihimo ni Kristo sa iyang pagpabunyag, dilik para magtudlo na ako wa pa maluwas. Eh wa pa magpabunyag. Karong taon-taon, kung magpabunyag ko, iwan magbaptismo, maluwas ko. Usa? Kamu usab, kumana kong pagtuman sa subo sa kong amahan ay kini ang kaluwasan niya ay sa akong kalag. Kamu po pagpabaptismo. Lataw kayo ang pagtahan ni Kristo sa tubig, sa sapa, sa Jordan, gikan sa mandok sa Ginoo. May aksyong baliban si Juan magbabaptismo na Ginoo i-angay mo badbad sa imuhang sapatos o mga liston. Pamilis doon sa
sama sa unang panahon, ang Kristo nila lahi, mabadbad sa ilahang sandalyas. Mismo ganit ka ng butangan, ang lison, pag-atuman, kay dilip takos, si Juan magbabaptismo. No? Yan, isa't siya takos ng magbaptismo ni Kristo. Ni rason si Juan magbabaptismo, ako dapat yung baptismohan, kay ikaw ang Ginoo. Pero kung sa isubos Ginoo, buhatan eh, kay mo kini ang pagtuman, or ang pagtuman sa katumanan na tanang pagkamatarong. So ang pagkamatarong naa ni Kristo, o kay si Kristo iyamang gituman ang pagkamatarong pinahagi sa pagbabatismo, natuman ang tanan. O kitang tanan na nila Ginoo mutuman ta kay ang pagbabatismo ni Kristo sugo sa langit ng Amahan, kung siya nagako ang pagtuman niini sa sugo, dili aron luwason ang tulad ni Kristo, apan pagtuman kito, pure gospel ng pagtuman, dili pagtuman sa pagpaluwas, dili pagtuman sa pag kagunyan. Ikaduha, ang mutuo ni Kristo, tunay kaluwasan sa intalan. Huwa kong itunlo, mahuman ka magpabunyan, naa ang kaluwasan sa inyong tulad. Dili ko. Hinuli, pagbalik Ginoo ang mutuo kung magpabaptismo maluwas. Apan ang dili mutuo, maimpyerno yun, malaglag. So kung imong i-shortcut, ang una o ang tatapusan, the Alpha and the Omega teaching from the start, and then from the end point of the doctrine of salvation of your soul and my soul, it is based only on faith matters, not in the baptism matters. Why? Because from start to the end, nagsugod sa pagtuo o nitapos sa pagtuo. Kung nasugod kang pagtuo, kung yung imong himalahan, iapilan ang baptismo, apanwa na ito magtuo, ang ending nimo, but he that believeth not shall be put to them. So, malaglag yun ang tao. Galatians 1 verse 6 to 9. So, 6 to 9, ingon diri. Not with eye service as men pleasures. Inanglan sa imuhang pagsun o sibahan o pagsimba. Kaya nangita ng ibanghilyo, pangitaa ang usa ka pagsimbisyo sa Ginoo na dili nagagikan sa pagtanaw sa ubang pagsisimba. Not with eye service or magpalipay ka, palimuot ka sa isig ka magsisimba sa Diyos. Ang Diyos mo'y palimuot kinina. Kanya, but as the servants of Christ. No, kung nasurubuon ka ni Kristo, kung nagitawag taong servant sa Ginoo, no? And then doing the will of God. Kanang imong pag simba niya, wakaila ikituman dili si pastor. Ang Ginoo mo imong ikuman sa pagsimba. You are serving the Lord, and then because you serve the Lord, you are doing that with fear and trembling. No? In verse 5, but in verse 6, nanong di ka magpakita o niagis mata ng pagsimbisyo kay ikaw nag-alagad lang sa Diyos. O hindi mo kining isabot na pinikabubuto ni sa Diyos para sa inyong kasing-kasing. When you do an eye service for the Lord, not for the men, you are doing it from the heart of yours to the eye of God. So, Acts chapter 2 verse 36. Acts chapter 2 verse 36. Verse 36, therefore let all the house of Israel know assuredly that God hath made the same Jesus whom they have crucified, both Lord and Christ. No, yan, pure na ebanghelyo na iwali na nasa simbahan, adunay itawag kong
mga kabanay sa Israel. Nga nakuwaw din sila ang sigurado niya na ang Diyos mauling kasama ni Jesus na nalansan sa krus, mapaginoo o mapakristo man. So verse 4:37, now when they hear this, they were pricked in their heart. Usahay pa, dili kini madawat kining ebanghelyo sa Diyos kung kini ipasagot kinaagi sa pagsangyaw. Dagan ang masakitan sa ilang kasing-kasing. Kung matod pa ni Pedro, to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do when we hear somebody was being pricked in their heart? Kung sa may atong buhaton, kung tunay masakit sa ito ang pagsangyaw sa ebanghelyo, na kaning Ginoo maura ni si Kristo, Jesus. May daghan man wa mutuo sa Ginoo sa iyang panahon. Ang tanaw sa Ginoo sa mga kapanahonan niya, usa lamang ka karpintero, anak ni Joseph o ni Mary. And then, itudlo ni Pedro sa mga kaubanan ni Juano, na doon na may wala kauyon sa atong giwali, na ipatuo na ito sila na ang Ginoo, maura ni iniwali na ito kasi Kristo. No? So, kung sa may buhato na ito, matunta ni Pedro. Verse 39, for the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. So, ang sumbo, wali lang. Kanya sa diyan, magwali ka, Pedro, isangyaw kung sa'y mga promises sa Ginoo, ni mo Pedro, isip magsasangyaw, isip anak po sa Diyos. Isangyaw kinayin nato sa tanan, dito sa halayo. Wala kinayin nga kanta to the regions diyan. Sa halayo nga dapin, lagong kong balita, hangtod nga inisairan, ang kaluwasan sa Diyos. So, isangyaw ang saad sa Diyos. Katong imong nadawat ng kaluwasan, isangyaw sa laing dapit. Oh, as many. Di lang kayo sa pangandoy na ikuman sa usa, sa buwag na pong sarain ko sa. No? Aron nga masairan ng kaluwasan, nagigan ang Jesus. Inaagi sa pagtawag nila sa ilang mga luwas. When they listen to the promise of God, they will enjoy the so-called calling, godly calling. And that godly calling will call it as belongs to the pure gospel. Ang tinud-anay ng pagwali, doon ang doon maluwas. Okay? Ang tinud-anay ng pagbiliyo sa Diyos, doon ay maluwas. Kung di pa ni tinud-anay, walay mamugna na disipulo ni Kristo, huwag pulos ang pagbalansan ni Kristo. So, ikaw ka na kung ako ang tumukto sa tinud-anay, which is pure gospel. Number 2, tulura ka mutang na pangitao ni mo na ikaw musimba. Una, ang matuod ng ebanghelyo, pangitaan. Ikalua, ang sound doctrine. Ang sabi ng sound doctrine, pamingon tag-sound, kung ganon, na panunglo. Kung sa mga nunggano, pagnungganon, itawag kong nanunggani mo, hiling isip, saba-saba, na pagnunglo. Inanglan, nasaba man kini sa pagpaminaw sa tao, doktrina sa kamatuuran. No? Kay daghan ang nagwalero, iisbutan sa Biblia, they are compared as a sounding, twinkling, tinkling simbal. Murabi tayo, kung dilaw, murag ka ng drum na inihapak ni mo damundog kaya ang sabak kanya alingasaw, no? Kung ang doktrina sa Diyos mawali ni sa dalundan sa tao, ha? Natural na sabaan siya, nga nung galing sabaan siya, hindi man niya ni
tanda, tuong iisip Ebanghelyo sa Diyos na Ginoon. O kinine, matawag nga, nung ganon nga panulok sa Diyos. At ang kinine, magpabilit na tinkling simbal.